Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yako Susus, the promise. Biar ako sa bukid. Manang? Manang? Rolando, Oh. ikaw na dong. Ako nang. Milagrong mitong nga mo karon din his bukid. O sa mga hanginang naghatod ni mo din, he. Nialagay ko nang kay gusto nang ibaligyan ni Tio Fernan kining maong luna. Unsa? Doon naman gay gusto mo palit ining yuta, nang? Ay, nahala. Dali na mo. Oh. Ha? Usay mo nang. Nga ako ramang usang mianhi din eh. Kana din gwapas imo ang loyo. Kang kinsa man day ng kauban. Oh, Hi, Rolando. Kalayo din ni inyo, oy. Natsumi? Ikaw na? Layo-layo gid ay din eh. Pero okay lang, nindot man sad ang lugar. Hoy, ganun yaman ka. Uy, Rolando, nasuko ka ng imong uya. Ha? Dili. Oy hala. Unsa man ang imong gitanong nang? Kanindot gud ini mga buwaka. Kahumot? Mao na siya'y Rosalday. Pwede nang itanom sa Japan? Ay, di tingali, oy. Kay paras Pilipinas raman ang tanuma. Ngano di ay, taga-Japan ka? Gibungulan ako eh. Oo, pero ganahan ako nga mo puyo dinhi sa Pilipinas. Ay, mao ba? Dali ra. Dali ra. Aray! Magklaruhay ta. Dali. Aray, usa ba? Dali, Unsa dali. man ka, Rolando? Nasuko ka lagi sa nata ka dinhi? Oy, Rolando, dong. Ay, nagpasakit ang imong uyab, oy. Nang, nasayop ka sa imong pagtuo. Dili na ka mo angko nako ron. Abi kay dugay naman ta. Huy! Ikaw ba? Na, gusto na ana dong, Rolando. Miss, dali, miss. Aritas taas kay init kay din hisilong. Nang, Natsumi na lang nang. Tawagan ako Natsumi. Dali, day natsume. Manakatas taas. Unsa na mas kayo na suso utok ini bayana? Kamisunod man ako dinis bukid. Inumining tubig sa butong, oh. Aron mawa ng imong kauhaw. Ay, salamat. Kaayo manang ha. Katamis ini, uy. Fresh kaayo. Bag-og yun ang pukpo, day. Rolando, day tubig sa butong, sa kadire. Dali na ginom. Kaya ito tikagbalik syudad. Dili ko. Si dili ka. Bukid kining dapita. Di ka na din eh. Ay, kade mo, Rolando. Mas palaaway pa man day ka ining imong uyab, oy. Di na nako uyab nang. Ay, hilom na lang diha. Mawagin mo mga lalaki. Kung sa puton mo, no, labaw pa mo sa babae kasabaan. Maog yun. Unya, manginsulto pag na siya nako nang kung magselos na siya. Huy! Gusto na lagi. Naunsa ka ba? Husaya na inyong ikabangian din he. May kay mingaw din he. Udto naman gyud. Andaman tamog pa ni Udto. Diha una mo. Hoy, Natsumi. Unsa na masamning imong gibuhat, oy? Ayaw ka balaka. Dili ka masamot din Dagan kong dang noodles. Dili ta magut man din Sus! Kaayo ba yan imong sungagon, oy? Abi ni mo, Natsumi? Unsa ka gid akong dugo kung naa ka sa akong duol? Ay, i-ignore lang ko ko. Hala, oy, didutay tanawan sa kumaya sa ubos, oh. Makalagot! Sa man na akong bayhan na, oy? Bungol pa man is mayang bungol. Pating makignaong. Karen, Ay, Sir Ichiro, konnichiwa. konnichiwa. Rolando, Rolando is not here, sir. Why, sir? You want him to bodyguard you? no. Okay, I will go Natsumi.
Uy, si Ichiro ang nanawag. Moshi? Okay ka desu ka? I'm okay, Ichiro. How about you? あなたがいないと寂しい。 I miss you too. 気をつけてね。 Ikaw sa amping. じゃあね。 Jane. Pangita ka na si Mumbana. Yato ta ka sa terminal, makasakay pa ka sa last trip. Nganong dili man ka kasabusultihan? Dili lagi ko mapauli, kay ganahan ko magsuroy-suroy pa og laing dapit. Ay nga nung imo ba nang itok mo pauli si Ma'am Natsume, Rolando? Nga ganahan man na siya din, he. Manang, hatagon ta lang kagkwarta sa akong pag-start ini. Ayaw na day, oy. Makahimo kag istadin he hangtod kanus kay uyab ka gud ni Rolando. Oy, ikaw Rolando ha. Ayok pangawig babae, oy. Husaya ng inyong gikabangian. Mituk ka na sa tingaling imong kaabubuan unsa. Manang, Husto gyud ka manang. Abubuan gyud kaayo ni siya. Manang, tabangan ti kagluto. Ay, sige. Kamaod ay kang mangluto, day. Oh, Pilipina nga akong inahan. Og iya gyud kong gipadako nga usa ka Pilipina dito sa Japan. Ay, may noon. Unsa may imong gustong lutoon? Utan. Patilawon ta mo sa utan sa Japan. Mangumpra ta manang. Ay, sige. Tood, Rolando. Ayaw na lang pagsapot-sapot, diha. Kuhain na lang migsugnod sa Ma'am Natsume. May kahoy sa loyo. Dadas kusina sa taas. Ni Ana, ready na ang among utan. Maayo ka man dahil mo utan, day. Ay, lakaw tawgan na sa Rolando kay mga una ta. Sige nang. Rolando! Rolando! isa ba? Ready na ang lamisa. Mga unata. Uy, usa man na imong kita na diha. Ano pangutana kay wa kay kalibutan ini. Usa man ako pagkaibaw kung dili ka masulti nako. Utlana ni. Muhon sa mong yuta. Oh, okay. Ni adi ay mo magtukod og bahay dool sa utlanan sa inyong yuta? Oh, Dali na, mga unata. una na mo kaon. Ay, pahuwata ang grasya dong. Unsa ka ba? Sula ini oy. Kung dili ka gustong mahasol, sakay na lang gud sa akong gusto. Ay, ako lang yun ding iutong ang iyang batasan, uy. Sige, higop na sa baw, Rolando. Nagkaon na bitaw ko nang. Mas maayo ng tilawan mo ang akong utan. Aron, imo ning graduhan. Iyo pagsigig tabi kung magkaon ka. Ma'am Natsume, ikaw na lang kisabot sa batasan nining tawhana. Daan pag yun ni siya sa una nga seryoso kaayo. Okay naman ako na yung batasan, manang. Iwan anak maganda mga tao, nga dili makamaong mo pasaylo sa si kaingon. Maglabat pirmi ang o. Unsa man? Mga unta? O ako na lang isgutan ninyo? Oh, okay. Mga una. Nang, ganahan niyo ko ini inyong dapit. Parihas mo sa Rolando. Dinhi na siya magdako ug maulitaw. Mga importante nila ning lugar. Pero mas pinangga ni Fernan ang resort nila sa syudad. Bisan kung karaan na kaayo. Manang, kisa may uyab anang Rolando ining dapita. Ay, ambot lang. Di manggod na sa baan si Rolando, day. Maong wa kayo nahibaw sa nahitabo nila ni Sandra. Oh, maudi ay nga dili siya ganahan ako. Tungod kay pikot kog matagamay. Pero nanguyab siya nimo. Ha? Nagbuwag na mo? Ako ang kanang gibuwagan ko niya sa text. Maong miapas ko niya din eh. Dali na Natsumi. Magdali ta. Kinahanglan maabtan pa nato ang last trip pa ingon sa syudad. Kinahanglan mo pauli ka gyud sa syudad. Dali na. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!